Okay, so maayong buntag sa tanan, no? Praise God, kay akong tingog medyo naulian na gyud, no? O nya gamay na lang gyud ako ma-feel nga mga kuan diha sa tilaok. But I thank God, no, sa mga nagpray. So karon na nata sa Exodus chapter 30, no? So salamat kay igsoon nga naagihapon ka nagpadayon sa subaybay sa ato ang pagbasa sa Biblia. So before ta magsugod, magampo sa ta, no? Dalagon og mahimayaon namo nga Dios. Salamat kay Lord nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Lord, ikaw among pasalamatan og pasidunggan nining adlaw. Lord, thank you kaayo sa laing nasab nga adlaw nga imong gihatag kanamo, Lord. Og ikaw Ginoo among daygon karong adlaw, Ginoo. Sa among pagbasa sa imong pulong, Ginoo, nagaampo ako nga imong balang espiritu o Dios may mamuhat sa among matag usa ka kasing-kasing, o God. And I pray, Lord, nga imong pulong dili mulabayn kawang, o God. But kini Ginoo mamuhat gayud ug nga kining imong pulong, o God, magpabilin sa among alimpatakan, Ginoo, nga kini amo ang magamit or ma-apply sa matag adlaw sa among pagkinabuhi. Lord, dalaygon ikaw sa walay katapusan. Ginoo, tagay kami kaalam, Ginoo, nga among masabtan ang imong mga pulong karon. Balang espiritu, ikaw among ginaimbitahan nga mamuhat karon. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Okay, so salamat kay igsoon. Magsugod na ta, no? Para ato ang masayran ang pulong sa Ginoo. Kay hinumduman nato nga ang pulong sa Ginoo mao ang atong kalanon sa matag adlaw, no? So kung makadungog tag pulong sa Ginoo, mo kanjud tag kanang attention ba, no? Ihatag nato atong full attention. Kay ang pulong sa Ginoo man yung pinaka-importante natong kalanon, no? Sa atong kalag og espiritu. So okay. So, Exodus chapter 30 verse 1. Okay, so nanata sa chapter 30 verse 1. Okay. So, mauni siya ang dugang, no, nga mga pagpahimangno sa Ginoo sa mga Israelita o kang Moises. Excuse. Okay, verse 1. Paghimog halaran nga sunuganan sa insenso. Himua kini gikan sa kahoyng akasya. Kwadraduha kini, 46 ka sentimetro ang gitas-on o 46 ka sentimetros ang gilapdon o 91 ka sentimetros ang gihabugon. So taas-taas, no? Ang mga sungay-sungay niini kinahanglan unay sa halaran. Okay. Hapinig lunsayng bulawan ng ibabaw, ang upat ka kilid ug ang mga sungay-sungay niini og libuta kini pagribitig bulawan. So daghan kay sila bulawan, no, kay tanan ilahang butangan og bulawan, no? Verse 4. Paghimog duha ka argolyang bulawan nga balhugan sa yayungan inigdalan ini og ipakabit kini ilalom sa ngilit sa duha ka kilid. Verse 5. Unya paghimog duha ka yayungan nga kahoyng akasya og hapini kinig bulawan. Verse 6. Ibutang kining halaran diha sa tubangan sa tabil nga nagbitay at tubangan sa sudlanan sa kasabutan uban sa tabon nga nagpandong niini. Mao kini ang dapit diin makigtagbo ako kaninyo, no? Mao na siya ang part nga dinha makigtagbo ang Ginoo. Okay, verse 7, si Aaron magsunog diha niini sa humot nga insenso matag buntag sa dihang magatiman siya sa mga lamparahan. Okay. So hinamdaman to na si Aaron pari na kanang gi-appoint siya sa Ginoo nga mahimong pari. Okay. Verse 8, kinahanglang magsunog. Okay. Kinahanglang magsunog siyag insenso, no? Inig andam niya sa mga lamparahan sa pagkagabi. Okay. Kining paghalad og insenso ngari kanako magpadayon nga walay undang sa tanang kaliwatan. Ayaw kamo paghalad diha niini sa bisan unsang insenso nga gidili o magsunog og bisan unsang mananap o uhay. Ayaw usab pagbubo og halad nga ilimnon, no? Kausa matag tuig kinahanglan nga maghimo si Aaron og seremonyas sa pagsaylo diha sa mga sungay-sungay sa halaran.
Himuon niya ang maong seremonyas, ginamit ang dugo sa mananap nga gihalad alang sa sala, no? So naana pod ang gihisgot na pod ang dugo sa mananap diri nga dapit, no? Para ihalad alang sa sala. So atuara nang makuan mahisgutan, no? Gikan sa Old Testament paingon sa New Testament nga ang dugo kinahanglan gyud para ihalad, para mabayran ang sala, no? Kay niingon pa ang Romans 3:23, for the wages of sin is death, no? Ang bayad sa sala mao ang kamatayon, kay ang dugo gikinahanglan, no? So pero wala gyoy bisan kinsa sa atoa nga mga tawo nga makahimo ana kay kitang tanan makasasala man, no? So di ba ang gipangita diri ang nga halad kanang spotless, kanang wala gyoy mancha, kanang limpyo, kanang 1-year-old nga halad nga mananap, walay mga tatsa, walay sakit, no? Kumbaga perfect nga halad, perfect nga mananap ang ihalad para iyang dugo maka kuan sa sala, no? Makakuha sa sala. So sa New Testament, tungod kay walay bisan kinsa sa mga tao, no, nga mahimong makabayad sa maong sala, si Kristo minaog gikan sa langit, no? Si Kristo Jesus mingnaog gikan sa langit paingon nga hisayuta, kay siya lang ang spotless, wala siya sala bisan usa. Wala siya sala bisan usa. Mao nga siya ang napili nga perfect Lamb of God, no? Nya mo na ang karon, wala na ta nagahalad og mga animals, kay gibayran na ni Hesukristo ang tanan natong mga sala once and for all. Kausara to, pero gibayran niya tanang mga sala sa tanang kaliwat sa mga tao bisan pagkatong wala pa na anak, no? Katong naggiplano pa sa mga mag-asawa nga mga anak sila, apil to ilang anak nga wala pa na anak, o kanang mga future generation, apil ilang mga sala bayran na sa Ginoo, no? Ang atoa diha, ang atoa ra siyang i-accept, no? Atong dawaton ang maong grasya nga gihatag ni Hesukristo. So ato ra siyang tuuhan nga siya ang tinuod og perfect lamb nga gihatag para kanatong tanan. Ug igo na ang atong pagtuo sa gihimo ni Kristo dito sa cross nga makapasaylo nato, no? Kung kita nituo kang Kristo, niingon ang John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life, no? So, kung mobilib ta sa Ginoo, kung mobilib ta sa gihimo ni Kristo Jesus dito sa cross, no? Siyang pag-ula sa dugo para mapasaylo atong mga sala, no? Then ikaw igsoon nga nagtuo ni ana, dawata, no? Og imong madawat ang kapasayloan nga gikan sa Dios. Okay, so padayon ta igsoon, no? So mo nang mo-connect gyud ang Old Testament ug ang New Testament. Kay kining Old Testament murag mao ni siya ang kumbaga gisulti ng daan unsay mahitabo paingon sa New Testament. Ug ang nahitabo kang Jesus mao to ang fulfillment sa mga naa diri sa Old Testament, no? So kumbaga kung imong subayon gikan Genesis paingon sa New Testament, gina-point gyud ta dito paingon kang Jesus, no? Gina-point gyud ta even ang mga balaod diri gi-point ta paingon kang Jesus, no? Okay, so tong padayonon. Asa na ta? Okay. Kinahanglan nga buhaton kini matag tuig hangtod sa umaabot nga kaliwatan. Kining halaran nga gihaladan nga ri kanako balaan kaayo. Oh, amen, no? Balaan. Okay, verse 11. Ang Ginoo miingon kang Moises, inig-ihap ninyo sa katawan sa Israel, kinahanglan ang sa tagsa magbayad kanako og lukat sa iyang kinabuhi aron walay katalagman nga mahitabo kaninyo samtang magpadayon ang pag-ihap. Okay, verse 13. Ang tanan nga mahiapil sa pag-ihap ni kinahanglang mobayad sa kantidad nga pangayoon. So naa na sila buwis misag katupang sa Exodo ni, di ba? So nag-start ang buwis diri na. Na sila nag-start na ang buwis diri, no? O part na sa balaod sa Ginoo.
Ingon diri timbangon kini sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa dapit nga balaan. Okay. Kinahanglan mo bayad niini ang tanan silbing halad kanako. So ang ilang buwis silbing halad sa Ginoo, no? Ang tanan nga nagpanuigon og 20 ka tuig o labaw pa mahiapil sa ihap o kinahanglang magbayad sila kanako niining maong kantidad. O kung 20 anyos na ka pataas, magbayad na ka og buwis. Silbing halad nimo diha kang Kristo, no? Sa Old Testament ni siya igsoon. Okay. So ang dato dili angay nga magbayad og kapin og ang pobre dili magbayad og kulang sa gitakda nga kantidad nga maoy halad sa pagtubos sa kaugalingon. Okay, verse 16. Dawatan ninyo kining maong salapi gikan sa katawan sa Israel o gastuha kini sa pag-alaga diha sa tulda nga tagbuanan. Kumbaga, ang ilang buwis mo ito ilang offering, no? So, in gastuha kini sa pag-alagad diha sa tulda nga tagbuanan. So, kung unsang mga expenses ba? Kung karon sa tuwa sa New Testament kanang sa church bitaw, no? Nga kanang ginaawhag yun ta nga maghatag sa atuang tithes and offering, no? Og love offering para ang dito sa church ang mga nag-alagad sa Ginoo, mga pastor, mga pari, unsay paytawag ninyo diya sa mga nag-lead ninyo sa church, no? Dito nila kuhaon ang expenses para ma-spread out pagyud ang pulong sa Ginoo. Dili lang sa sulod sa church, but even sa gawa sa evangelism, no? Sa mga activity nga daghan pag mga tawa makadungog sa pulong sa Ginoo. So even sa Exodo ilan na nang gi-practice daan. So dili na siya dapat i-question igsoon kay apil na sa gibutang sa Ginoo diri sa iyang mga pulong. Okay, padayon na to. Magpahinumdum kini kanako bahin sa katawhan sa Israel ug mao kini ang lukat sa inyong kinabuhi. Wow. So, padayon ta. Okay. Verse 17, ang Ginoo miingon kang Moises. Okay. Paghimog hunawanan nga bronse og tungtunganan niini nga bronse usab. Ibutang kini tunga-tunga sa tulda nga tagbuanan og sa halaran og sudli kinig tubig. Okay, verse 19. Mao kini ang gamito ni Aaron og sa iyang mga anak aron paghugas sa ilang mga kamot og tiil. Kinahanglang manghugas sila sa dili pa sila mosulod sa tulda. Okay. Balaan man ang sulod sa tulda. Remember, kay ang Ginoo na dito makigtagbo nila, no? Okay. Kinahanglang manghugas sila sa dili pa sila mosulod sa tulda nga tagbuanan og sa dili pa sila moduol sa halaran aron sa pag-alagad ingon nga mga pari og sa paghalad nganhi or ngari kanako sa halad nga sunugon aron dili sila mamatay. Oh. Kay kung hugaw, di ba, perfect man ang Ginoo, no? Balaan siya. Ug ang tanang hugaw dili gyud dili makasagang, no? Sa himaya sa Ginoo, so mamatay gyud or mapukan ang tanang mga hugaw na maduol sa presensya sa Ginoo. Okay, so padayon ta, verse 21. Kinahanglang hugasan nila ang ilang mga kamot ug tiil aron dili sila mamatay. Mao kini ang tulumanon nga sundon nila sa tanan nilang kaliwatan. Okay, so hinumduman nato nga kini balaan or balaanon kaayo nga gihatag sa Ginoo nga instruction, no, sa mga Israelita uban kang Moises. Okay, verse 22. Ang Ginoo miingon kang Moises, pagkuhag labing maayo nga pahumot. Unom ka kilo sa humot nga mira nga tinubig. 3 ka kilo sa humot nga cinnamon. 3 ka kilo sa humot nga kahoy. 6 ka kilo sa kasya. Ug 4 ka kilo nga lana sa olibo. I think mao ni ang paghimo perfume, no? So na kilo pila ka kilo nga mga humot nga mira nga naitubig, 3 ka kilo nga humot nga cinnamon, 3 ka kilo nga humot nga kahoy,
Unsang kahoy ang humot? 6 ka kilo sa kasya o 4 ka kilo nga lana sa olibo or olive oil, no? Okay, kinahanglang timbangon kining tanan sumala sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa tulda. Pinaagi niini paghimog sa gradong lana nga igdidihog. Sagula kini sama sa buhaton sa mamumuhat og pahumot. Mahimo kining sagradong lana nga igdidihog. Okay. So kato mao to ang kumbaga gihimo nga kanang anointing oil, no? Sagradong lana nga igdidihog. Okay. Pinaagi niini dihuga ang tulda nga tagbuanan, ang sudlanan sa kasabutan, ang lamesa ug ang tanang kahimanan niini, ang kaldero ug ang tanang kahimanan niini. Dihugi usab ang halaran nga gamiton sa pagsunog sa insenso. Verse 28. Ang halaran alang sa mga halad nga pagsunugon ug ang tanang kahimanan niining ingon man ang hunawanan lakip sa tungtunganan niini. Ihalad kini aron mahimong balaan kaayo ug ang makasaghid niini makaambit. Wow, no? Kung makasaghid ka sa gibalaan nga mga butang, makaambit ka, no? Makaambit ka sa maong kanang dihog. Okay, sa pagkabalaan ninyo, makaambit ka sa pagkabalaan. Okay, verse 30. Unya, dihugi siya aron og ang iyang mga anak og ihalad sila aron maghalad kanako ingon nga mga pari. Okay, 31. Ingna ang katawhan sa Israel, kini mao ang akong balaan nga lana nga igdidihog alang kaninyo. Ingon man sa umaabot ninyo nga mga kaliwat. Okay. Ayaw kini ibubo ngadto sa ordinaryong mga tao ug ayaw kamo paghimog pahumot nga sama iniinig mga sagol. Oh. Balaan kini ug kinahanglan nga ilhon ninyo kini nga balaan. Amen. Busa bisan kinsa ang maghimo og sama niini o mogamit niini nga pagdihog kang bisan kinsa nga dili pare hinginlan gikan sa akong katawhan. So dili pwede nga magkapi-kapi sila, ilahang kapihon ang giingon sa Ginoo nga kanang anointing oil, no? Or igdidihog nga lana. Kinahanglan ang pari ra gyud nga giingnan og si Aaron ra gyud og yang mga anak ang maggunit ato nga dihog, no? Okay, so verse 34. Ang Ginoo mingon kang Moises, pagdala og samang gidaghanon niining musunod nga mga pahumot. Sakti, onika, galbanum, og lonsayng insenso. Gamita kini sa paghimog insenso, sama sa himuon sa mamumuhat og pahumot. Sagulik kinig asin, lonsay kini og sagrado. Pagdukdok og usa ka bahin og pinuha gayud pag-ayo. Ibutang ang uban niini at tubangan sa sudlanan sa kasabutan nga anaa sa tulda nga tagbuanan. Diin makigtagbo ako kanimo. Kinahanglan nga ilhon ninyo nga balaan kaayo kining mga insenso. Ayaw paghimog insenso nga samag sagol niini alang sa inyong kaugalingon. Kinahanglan nga ilhon mo kini nga balaan kay gihalad man ngari kanako. Kung may maghimog sama niini aron iyang ipahumot, hinginlan siya gikan sa akong katawhan. So kinsa tong magbuot-buot og kapi, no? Maghimog-himog ingani ingon diri hinginlan siya gikan sa katawhan sa Dios. Okay, so igsoon mo to siya ang